500-year historical marker sa Suluan Island gibuksan karong adlaw samtang Spanish Navy ship Juan Sebastian Elcano miabot usab diri sa Giwan, Eastern Samar karong adlaw. Isip opisyal nga pagsugod na sa ika-500 nga commemoration sa first circumnavigation of the world. Ani akong report. Gipahigayon ang unveiling sa historical marker sa sentro sa Barangay Suluan kaganinang buntag. Gitambungan kini sa Ambasador sa Espanya Jorge Moraga Sanchez, Rene Escalante ang chairman sa National Historical Commission o chairman sa National Quincentennial Philippines. Mitambong usab si National Defense Undersecretary Mabalo, ang mayor sa Giwan Annalisa Cuan o ang mga opisyal sa lungsod o sa barangay. Nisaksi usab ang mga mulupyo sa isla sa Suluan. Nahimong emosyonal ang mayor sa iyahang paghangop sa gihatag nga pag-ila sa kasaysayan, dili lang sa nasod kundi dili sa tibuok kalibutan. Diin unang nahimong kabahin ang Giwan sa malampusong first circumnavigation sa kalibutan. Gidasunan usab kini sa chairman sa National Historical Commission diin napakita ang pagpakabana o ang kadaugan sa mga Pilipino. Kini dihang mitabang ang mga Suluanon sa mga kasila nga nadagsa sa silingang isla sa Humonhon. My heart is overflowing with joy because this area, this island played a very important role in the history of the world and in the history of the Philippines, but only after 500 years that this is being recognized. I know we will face the same scrutiny in the future as the study of Philippine history enriches and develops. What the National Historical Commission of the Philippines and the National Quincentennial Committee have done today is to continue laying the foundations for future studies and to ignite interest among our young and future historians and scholars. Gipadangat sa Ambasador sa Espanya ang pagpasalamat sa taga-Giwan nga mao'y mitabang sa mga Spanish explorers 500 ka tuig na ang nakalabay. Matud niya ang expedition mao'y naghatag og katumanan sa circumnavigation sa tibuok kalibutan. The same day, 16th of March. So this coincidence in time and space is something that we cannot step over. We have to underline and we have to keep in our memories for the rest of our lives. Kini ang Juan Sebastian Elcano Navy ship nga nakaangkurahe sa kadagatan at tubangang bahin sa Suluan Island. Isip opisyal nga pagsugod na sa ika-500 years nga kasulugan sa first circumnavigation of the world. Diin kabahin nini ang Giwan sa Eastern Samar. Ang Navy ship gipangalan sa Spanish explorer nga kapitan sa barkong Victoria nga nakip sa Magellan Elcano Expedition nga bugtong nakabalik sa Espanya o naka-circumnavigate sa kalibutan. Uban ni Philip Patricio o Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.